Alright, ang atong oras mahigala alas sa oras na doon mga kaigsunan, no? Alas 9:57 ang tak na sa gabi, live diri sa may Dan Vistel Street, no? Barangay Mambaling ni atong Dakbayan sa Subo. Joint operation sa mga operatiba sa Regional Police Drug Enforcement Unit RPDU sa babungon ni Police Major Glenn Hefe. Inguma mahigala ang mga personnel of ahente sa Philippine Drug Enforcement AG7 kining usa ka bypass operation karon gabi diri mismo sa may Dan Vistel man, no? Dan Vistel mahigala may SMC side, going ka SMC side na mo ni ang kaning maong pagpangdagop diri nga may resulta sa pagkasakmit nining kapin sa 1 kilo nga Cebu o mabot sa 1,046 nga methamphetamine hydrochloride gramos din ni mga Cebu mga igala o dunay DDB value nga mabot sa 7,046,000 ang kay mo nasakmit nga mga Cebu karon gabi diri mismo sa usa ka kining usa ka lalaki ni gihulagway nga matawag di siya nga budigero mga igala, no? Pangalan mo, boss? Arthur Habalde. Ha? Habalde. Habalde. Imo edad ni motor? 32. Imo alias? Turo. Toro. Nag-aasa ka? Silangan. Ha? Silangan. Silangan 2 barangay Tejero. Sabi pa distribution ni mo ni kanang Toro. O sa mga participation na ni? O sa mga ganang, o sa may pamagin mo ni? Igor na ibilin ako. Tapos? Tawagan ako. Ha? Tawagan ako. O niya? Tawagan ako para ituan. Aha. Pila ba imong komisyon na ni? Ha? Taga mo po. Marta 20,000 ang kadakuan nimo. Abang ka pila na katuig ka nagkuan? Abatura. Bago lang. Sumana mga igala si Arturo Habalde. Kamo nagtanaw sa kung so mo nino ang ato mga kuan. Pila na kada katulog yung unani. Sa akong Facebook page Benjo Talisik o sa TV Cebu mga igala mga bay, no? Ay matungura mao ni ang nasakmit nga methamphetamine hydrochloride karong gabi, no? Sa diri mismo sa may Dan Vistel Street barangay Mambaling ning atong Dakbayan sa Subo mga igala. So mao ni, no? Ang mao nga kuan. Boss na RD. So mao ni, no, ang kuan ang mga nasakit mga igala. So bisa pa man sa pandemic, bisa pa man sa pibilak ka mga kaning pas nga operation sa to mga sakop sa RPDU o PDS7 para gabot ang kaning pag lampurnas ganing mga illegal nga pagpamaligya dili mismo sa atong Dakbayan sa Subo mga igala. Sumoni ang situation karon diri, no? So makita ninyo ang binultog nga mga Cebu nga nasakpit mga igala. Ako balikon nga kamo nagtan-aw sa ko Facebook page sa Benjo Talisik o sa Facebook page sa Help TV Cebu. Good evening kang Donglito Salvador. Good evening sir. Kang Dustin on the mix. May gabi Ludi mato niya. Si kuan pod Tony Tony Hawk na tanapod. Good evening kanimo mga igala. So mo ni ang kuan gisud ni maong paper bag ang kini maong mga Cebu ang mo ni bypass ban. Pila bypass ban ni ba? 17,000 niya 1,000 ang tinuod. 17,000 niya budol money ang tinuod 1,000 mga igala. So mao ni, no, nga mga pinutos murag matupan ni Konsehal Owen nga murag yellow murag ice mga igala, no, kadi mo sakbit
May gabi kang Clyde Edie Andujar benta sa sakala po may gabi sa natala sa akong Facebook page karon. Padayon nga suporta nag-follow sa tog live mga igala ni matungura. So ato hinabiyon si Director Levi Ortiz ang director sa PDEA 7 mga igala kini mao nga pagparon na karon. Okay na sir? Okay. So ato hinabiyon karon si Director Ortiz. Sir, may gabi live ka sa Half TV Cebu sa Banat of Afriman o sa akong Facebook page sa Benjo Telisik. Sir, lain na pa yung accomplishment sa atong joint operation sa PDEA o RPDO karong gabi. Actually, this is a PNP initiated operation, no? Support ang PDEA ani. Effort gyud nila ni Major Glenn Heavy. So sila gyud ang naagay kuan ani, nag-peace build up ani trabaho. Sir, bisa pag ang PDEA o ang PNP paspas ang kani kampanya sa pagdakop karon o kani pagmonitor ano sa PDEA ang atong drug clearing sa barangay pag nagyapoy ang aning mga situation nga mo surimbaw gyapon ang kaning pagpamaligya sa mga illegal drugs. Di na to nakalikayan gyud bench kay bisan nga niya ka mga dagong nasod first world countries like US dako gyapon ang problema sa droga, no? But it is not a reason for us na pagsagdan na nato. Actually dako gyud kausaban ang senaryo sa environment sa illegal drugs diri sa Cebu, no? Ni kunhod gyud siya pero naa man gyud mo risgo gyapon sama ni nila. Ang nakamayo lang kay nindot kayo gud ang kooperasyon karon sa PNP ug PDEA, nindot atong information sharing mo nang madakpan gyud nato sila. Magkaya pala sir gining pandemic na toron ang demand sa drogas ron or ang supply mikunhod ba or pabili magyapon even do nga paspas ang atong pagpandakop. Ni kunhod bench kay based on statistics, dako kayo og pag-ubos sa sales sa droga, no? Pero daghan gyapon tagdakop lalo na sa mga drug dens pero ginagmayara na nga volume nga droga. Pero kani mga inani ang dinagko mausahay makatiming kita tungod pud lagi ni sa atong gipangusga na kampanya batok sa illegal na droga unya sa nindot na kooperasyon sa PNP o PDEA. Kada sir o sa kilo kapin malaga makayuntang kung pa ni mapagkang ma-withdraw gid sa kwan sa pipila ka mga barangay. Dako gini siya kadaot na mo adto sa mga barangay kay mo bitaw na atong ipangusgan ang atong barangay drug clearing program kay bisag unsa kadaghan sa droga adto ginamulanding sa mga barangay. Mo na ni focus taron og give importance sa mga barangay. Last sa warning nimo sa kani mga labi na katubag na baligya o katubag nagbudega o ganing shabu. Well, og di sila muundang nara nila, no? Kay ang PNP ug ang PDEA padayon gyud ni na naningkamot na ato yung masumpo ang illegal nga droga diri sa atong nga rehiyon labi na sa Cebu City na mao gid ang center of gravity sa illegal drugs mao may dako nga syudad nato sa Region 7. Salamat sir. Ikaw sir. Congratulations sa inyong ano. Kilom. So far kanusa lang ninyo sila na titikat kini nga suspect mga update ko sa kabuuan lang mo ning surveillance no kining bataan kay nahubo po ni siyang tighagbong sa iyang mga parokyano niya kuan kining dinagko ni iyang pamaligya di ko na siya mohatag og muubo sa usa ka 5 gramos kung sa kabulto, tawag natin sa kabulto. ang iyang area niya sir, asa ni iyang area nga iyang Full supplier, Cebu sir? City ang iyang area. Full Cebu City. Ang kinsay supplier niya sir? Well, matod pa niya, iyang gaon nasa sulod sa Mandawi City Jail. Mandawi sa PJ. Yes. Pwede ba natin i-divulge yan nga? Di na sa kayo magkandak pa yung further investigation. So ang kining dalagpan o kato yung agawon usay kuan nakuha pa nato kung ang ilang way of kanang communicating bag uso nila pag-contact ganung na Through cellphone. Na may contact siguro gihapon ang kuan dito. Mo bitaw na mo ang kahibungan nga nganong na cellphone ang naa susunod sa City Jail o sa mga prison. mostly sir nga mga nadagpa nato doon ang ilang contact sa sud sa jail BJMP
Kasi possible nga kanang atong suggestion or katong ipaabot sa mga hingtundan nga maunda na ning ani nga mawad or contacts. Dapat dito tanahan kinahanglan dito coordination sa law enforcement agencies sa ato ang mga sa BJMP sa ato mga tigdumala sa prisuhan no kinahanglan na agi close coordination nga kinahanglan nga para ang kasagara magud report nga naa sa sulod ang contact nila through cellphone na magud ang ilahang kuan ani communication. Do ang naa ang shabu, ang mga shabu, ang mga items nga ilang kuan naa sa gawas pero ang agaw nila naa sa sulod. So through cellphone mo na ilahang gamiton. So dapat unta ang atuhang DJMP ang mga bala sa atuhang mga prisuhan naagi sila'y coordination makikuagi sila sa mga law enforcement agents sa PDEA kung sa PNP no kay in fact ebidensya man ni nato no ang atuhang relasyon sa PDEA close jud kayo kay although kami ang nagkuha ni pero during sa pagkandag sa operation amo hindi silang naki-coordinate gini sila. Sir, lastly, dugo nila mga hiho, mga pasiataw sa publiko, sa katong mga wakikibaw. Kanang gingong ganang ko, baka nag-recycling para pagpasabot sa publiko, abot na recycling, tinuod pa na o di? Recycling, sa may bukod mo, kanang nakuha sa law enforcement agency niya, ipaligyan sa kuwan? Mamagali pasabot sa publiko nga, kani, lahi na po siya buo, matod ba nila, o niya, mag-recycle lang daw, ano ba? Dili na mahitabo nga i-recycle sa katong kapulisan o sa PDEA sa atong law enforcement agency ang nakuha nila nga na-confiscate na. So, kay ebidensya man na good, turn over man nato na sa korte, sa crime laboratory, sa ato ang PNP crime lab. Dito na ang custody ni ana, dili na custody sa pulis, sa nagdakop, sa arresting. Custody na sa iamo na siyang i-turn over ngadto sa crime laboratory na to sa PNP. Nya ang korte na po ang mo decision og ano sa kini siya. Ang decision ang mangayo og clearance ang atohang crime laboratory sa pag-dispose ni ana. So dili sa na basta-basta i-dispose nga walay clearance gikan sa korte. Sige. Salamat sir. So na may kuan na may direktiba na mo ang among chief PNP ni ana nga within pila ka hours plus pag-confiscate na kinahanglan mangayo na clearance sa atoang korte para mag-dispose na siya immediately to erase ang doubt ba sa atong mga katawhan. Salamat sir. Si Police Major Glenn Hepe ang regional chief sa Regional Police Drug Enforcement Unit kun RPDU sa Police Regional Office 7. Ang dinagpan si Arturo alias Toro Habalde kinsa 32 anyos nga mulupyo sa sitio Silangan 2 barangay Tihero ning atong Dakbayan sa Subo. Benji Talisik lang sa Help TV Cebu og ang inyong akong Facebook page sa Benji Talisik. May gabi mga igala. Barangay